Kini ang Atraka Balita 943. Laing lokal nga balita bisan aniya nakita sa panahon sa pamulitika apan sa ang pandemya magpadayon pa og wala kini mawala apan ang katawhan na balaw nining gitawag og COVID-19. Gani aduna gyapoy mga individual nga wala magtuman sa health protocols nagilatid sa gobyerno o sa departamentos panglawas. Gani makita nato nga uban kumpiyansa lang. Ipasabot ni Lastermer si Candisic Board Member Marian Escanio Villegas nga karon nga padayon ang pagtaas sa kaso sa COVID-19 sa probinsya sa Negros Oriental. Kinahanglan nga dili gyud magkumpiyansa og magbinantayon ni ining panahon. Nga naapay virus mo ang COVID-19 aniya ang iyang pamahayag. Diba? Nga pahimang no rata nga panahon ros pandemya. No, magkuan gyud ta, magbantay ta and be safe, no? Kay life is really a gift. Life is a gift. Kami biya among pamilya na igo biya mi. No? Akong bana, na ICU siya, akong anak, akong unsa ni ngalan, hasaging akong apo. So that made me realize no nga nga tingali we have to give more time sa atong family karon. Kaya igo-igo na gyud atong panerbisyo. So maybe this is the time. Murag eye-opener gyud tong paghitabuan namo. Pasalamat na ako Ginoo nga naka-survive ni ato, no? Nga at least na naayo gyud mi tanan. So karon bantay na gyud mi, magbantay na gyud mi. So maybe, there is always a time for everything. And this time is not the time. So, moro na. Kini ang Atraka Balita 943. Si Lastermer si Candisic Board Member Marian Escanio Villegas, eksklusibong nahinabi sa Atraka Balita 943 News Team. Kini ang Atraka Balita 943. Ang matag katawhan adunay katungod mahibalo sa nagkadaiyang isyu man nasyonal o lokal. Balita nga importanteng masayran ni Juan de la Cruz. Prinsipyo, katungod og baruganan tintugan. Kini ang Atraka Balita 943. Atraka Balita 943. Programa ngang tungong og tuyo mao ang pagpahibalo sa katawhan. Atraka Balita 943. Serbisyo publikong wala ipinili. Atraka Balita 943. Atraka Balita 943. Sa inyong mga radyo, Lunes hangtod Biyernes, alas 6:30 hangtod alas 8 sa buta diri lamang sa pinakapatas nga sibiyahan 94.3 City Light FM. Atraka Balita 943.